Bye-bye. Isus, pero piti mo. Ilak ako na doon. Salamat ha. Balik. Bye-bye ko na po. Sa amin. Kusi, sabay kusi. Monica, salamat po Monica. Bye po. Bye Insin. Salamat Insin sa kuhaan mo. Kami nga minimo Insin. Mingaw po ko ni mo. Mahilak ko mga nanghilakan. Mahilak ka. Mahilak ka ta. Mahilak si Nini. Mula rin ako na diyang ante. Mami. Yung magbugay kay. Wala yung kita na. Ihatad mo? Adun na kami na init. Init diri man. Adun na na. Hi guys, madung hapon. Ganyan ko na si Insi guys. Hi. Muli na ni si Zagbuhol guys. Buhol. Ay! Ansan mo ta? Uy, ganina dito ko kanang tubigon ni asa mo ma'am, limpo ko katos tubigon. Mall nag Manila. Hilak si nanay Insi. Hilak. Luay ko. Hilak ko. Hilak si nanay. Kanas nanay mga tigong angay na nato ati manan kasi karon na lang mag Di ko na ni kay. bisag binuan. Exercise ako to di dyan, pero di bro sa braan. Di ginas okba dyan nagpa-check up na ba na pwede mga sa nabugat kay nanay arthritis. Pero katong tumiglonsod. Dahil man sa tira ni ko na. May kung ano, pagbayad niya kaya lamang kang kuhan, padadaan pagbili og ka sentrum sa vitamins. Yung palit na siya, Sintrom. sentrum. Di ba sin katong ini ko 2022 daghan sa sentrum na gikan ko to sa Amerika viewers. diha, di ba na tambok siya ga. Di Sino puntahan big? bag iwatsan ka. Tampon. Ay, palitag sangsak sa busong day. Tana. Di man luod. Ganun, kapag akong lawas. Ang kapoy Ade ka, di ka mo lili na marunong. magigdar ka dani. Nauna ko sa kong Magawa sa ang video na ron. Ta. Kay magkampare na tansa, magsulong na po ko basura. Ano man, nairaghan. Ano man ang basura. Nagbidas mo malagi kami. Pidya siya maligo. Ito sa gabi na beng. Pag kuan ate, pag lotion te ito ah. Subusog pa man mo. Eh di naman init. Siya lagi kay aron di maito, aron di mag sunburn. Ano yung mulusyon eh? Hindi din din dyan. Lotion na pa na ko an para Namoy daghan yan sila sa MM. Dali ka mangitom. Dara man daghan na yan si. Namoy yan trabaho pag daghan yan. Ang hapa ni Bingbing oh. Hindi ko. Pwede mo sila pa na maligo. Ito na ito daan. Bukan di. Kaya hindi ito Pero talaga ako, ako. wawat mo ni kamay ko. Basta ako sa dagat, iwa ko kaso itom ko pero kaso ng itom. Sige, ibo ra po. Hita. Ako. Umarinda na, ronda ka na. Hindi pa, panitin pan ganina. Ang salo, naman isang email. Hindi naman kay. Isang bayad sa kong utang. Makabayad ka sa? Utang. Ay, di sa utang. Tama na, may bayar. Nana. Nana. Bye-bye, Em. Bye-bye, Em. Maligo na magdagat, Em. Bantay ka sunod, di ka mo wala kong kaligo. Ako pawan kita ka. Ako pa, wala food. Asa day ka tasag dagat, Em. Bila. Ay, mabaw na di ay. Aw, di pa kaadyo. Taas pa? Di pa kaadyo. Ano ko dahil nga, ano ka. Ligo kami guys! Tututa kita guys! Hindi ka kadapit para makita ka. Tagak, may tao nakatawa. Ulit ko ba? Dayo ka na. Adi na mao ba? Yan din eh. Nag-video mo na pa ng isa.
Ligo na guys. Bye-bye guys. Kay see you tomorrow sa Manila na ni. Manila na ko. Last ligo na naroon. Hoy. Ay. Didi ay. Magaligaw pa ko. Karasin si... Miss yun na po ni makaligo dani. Kaya mabalik na ako Manila. Lang, nilako ila. Mabada na. Lang. Kay Big man. Ato ra ka Bing. Itong itiin si Bing. Kaya sa tanda. Sarap. Sarap daw. Sarap. Anak, di parap. Ato ka ba? Sarap ko daw. Sarap. Hi, hello sir. Abisa is watching. Ay, dito tayo. Hindi ka na. Anda na ito. Abot dari, abot dari. Abot. Hindi. Pwede mong titigan, dahan-dahan pala titing katawan sa tagingit. Magig na banaling na pabagin tayo kaya nabaris at Kala yung gitawag-tawag, kung naligo pa noon mo dahil, nalipay pa noon ko. Ha, dumirangan ka. Anto? Ano, nabunga na? Atang-bukon! Tang-bukon! So, ano, nagpinagos ka dyan. Dapat gila pag hatag mo. Ito mo yung pag-igas nga, tagal mo. Ano ka naman na ano na? Na, hindi ko kumog, hindi ko kumog. Hakan to gambing. Ano? Dapat pagbigay ka ng number. Nagalang ka sa kuan. Na, hindi ko kumog, bigla mo tulad ugma. Magkakuan-kuan ko, bunga-bunga ko. Kuan. Kala ko, binigyan na. So, May nagbigay. Hindi ako nagbigay ng ano, bigay. Oh, cellphone ka. Brother! Lego ka? Yan naman! Pasa na iPhone, Bing. Pasa na ng phone, Bing. Aligo na lang ko, di na naman maligo. Hey guys, so damay guys. Hi guys. Ato ita. Dara guys. See, nice ang dagat karang tanawa. Labing Bing, bye-bye Bing. Bye-bye Insi. Bye-bye sa Manila. Mingaw na Salamat mi. madya. Salamat badya. Salamat sa dagat. Salamat mo sa dagat. Sa dagat pa salamat. Kapit na mo kon guys. Tag-adaw dako paghihapon ah. Ulit. Isda. Humot lagi rong ginisa. Humot lagi rong ginisa. Luto na mo? Huwag tayo dyan luto. Hata ginisa. Ay, dagan! My gosh! Naabit to na! Ang lukso! Bulinaw. Bulinaw. O, ang bulinaw. Bulinaw sa gola. Mas ganit ni. Ingkod. Okay, wait lang. Alam mo lutaw? Dangag. Lutaw. Lutaw talaga. Basa. Gatong sino si madalo. Basta kami kaon. Uga man tanaw. Uga man tanaw ang kuan. Sana. Kuan ba kun? Cuma na ba?
baboy? Backbone sa manok. Uy. Ay. Hi guys, good morning. Kaanday nagluto di ko udong. Udong. Mukaan ba mag-udong? Day! Entertain na sa Siza o. Nahihingin ni mo. Siza, ang bayad ko no. Di siguro kinahanglan ni magbayad no. No. Ay! Di na mo kinahanglanan? Di na mo kinahanglanan ng bayad niya? Aw. Ano na yun siya, kailangan mo sa bawa. Ay, kinitumbal ba? Yung ko ni mga eringa. Anak ta. Hindi ako bang Ano man? siya ibidak ko nung yung angkuan. Kato siya, katong 2,000 lang yun, ibidak ko niya ang kanang kuan. Yung parang school buwan. Kini siya, nihapay siya o punto, kini siya. Natanong ko sa, kamang story, dinubog ako niya. Nakita mo, dinubog ako una ka. Kaya kay usa. Nauna taong mga inday. Ang puso kong sa'yo naramdaman na tunay na kaligayahan. So tara mo sa daan dahil guys, kuan kana si Jan sa palingan at Amy udong na Amy no. Kana si Jan na lami ano. Oh. Luto ng tita floor. Gak mengarang tadi aja. Mana kak? Mana sih Jah? Nanti ini cute ke aja. Kenapa ganti tanggutan? Hi, good morning. Mengarang hagba aku na vlog na gani. Sa may mainin ni mo luto tita Amy. Mayroon ako yun. Udong-udong. Mama bunga. Bisa magbuka na po. Mengarang ka guys. Hinaan ako. Ano magkaanak ang anak mo? Ano magkaanak ang anak kabibo ba? Na. Lisod po, hindi po magtingog, manduklon po. Malami guys. Malami ka mong sudan no? Kawa, malas paminaw. Guys, iringa ka. Ikaw, lapuhaan dyan mo ka na haron. Hoy, hindi ka. Ano to tay? Ikaw yung vlog. Wala, sige, mag-vlog diha kayo. Wala ganun ka mo nila. Bawal, sige naman. Nganta. Tingin kasi. Hindi kawan kaulan. Bye. Hindi ko binayin lain, Bik. Sanay mo. Support, hindi ko magkagsabaw. Hindi ko binayin nga niyo ba? Kino mo pa din si. Wala gina na. Ipakuha na na si. Ang yatag ang kakao ni Insi. Kaan ka? Madaot na na na. Oo. Di man pwede na magkakaw kay kuan. Di si may blood magkita. Pwede ba good? Ikaw kay... Oo, pagkagtid yung anak. Iyon ka na. Vlog. Sige, vlog na. Nakakapag-vlog Manila ha. Pantay kang vlog. Huli mo kumusto ng bisong. Mag-vlog lagi ko. Pagay mo cellphone. Nagpapa. Wala doon na sa cellphone pa. Si Wawaman, hala. Bigyan mo ka. Ngita noon, di nung pahungit. Baba. Wala kita po. Ano ba, Wawaman? Ano ko kada yatag sa ginugat ang mga bayro mo. Donut ya. Sila. Balik. Stay. Balik ni Juan guys, pan. Kada buntag din ni Kuya no. Suki ka na mo Kuya no. O, diba? Unja. Diba? Ari po dya, 50.
kasukan kong insi guys. Anong kasukan ko ng insi? Mula ka naman kayo mga takasukan. Ay mo, mukhaon di mo lingkod. Akan magtiti guys. La. Natiti. Murang nana ba? Oo, nana. Magbaragpod. Kasiksi man yung kon guys. Barag kita ko kay. Gulit ko, di na ko mo barag. Masa na po kong barag to. Gunit mo ko cellphone. Jadi sunan na. Ako ganahan mo barag. Kasukan ko yun sige sa ingaw na pag midani ka mga ganang karoon. Hindi lang sa mura mingawon, maglalo kong mingawon. Das Bohol, dahon na tapos Manila. Tapos Manila, dahon na sa Bohol, pwede mong gadid. Padadan na tanay ng pamilya niyo. Yan na guys. Yan. Ito yung bugas-bugas na kanang bagong ani. Kailangan ko ganyan na. Ha? Uwa. Kailan ka suwa? Hindi ko ganyan. Kung naglawan. Ha? Kung naglawan. May kuwara na. Gulat mo. Kamera mo ka. Kalimukat na. Tama lagi mo! Anak pa ng Amerika, nanay. Luto, nay. Ano? Nay, luto. Uga si Sabing. Ay, dugang na rin, Bing. Na. Wala yan sa ipod. Bukis mo ka ka? Kiss-kiss. Kakawala sa kunin sa luto. Kiss sakitan na rin po mama. Tawag ng kikis. Ang kasi mga anak ka, simpuli mo. May isda ron oh. Ano to unsa ta? Ako Bing, pagka-camera Bing. Hi guys, malit yung mag-isa natin guys. Ito miss ka ng padunong sa kanang nay. Basta kay kasada diyan magagian. Di sidpo ka bakiliran. Kita bitaw mong kag mga bahay. Joke lang. Basta ba ito dapit ati Amy kay? Bagaman. Kanina naman siguro to. 13 minutes. So, ano? Uy. Ito siguro ito sa unahan. Wala. Nana siya din yun. Basta magtuan. Paano? Nas kami. Nas kami. Haluwa mo. Wala na, nahurot na bin. Balik tayo. Kamta. Wait lang, kami guys. Wa naman day, balik ja ka mo mag-live magtareng. Wa naman day na. Linaw man. O may kataw-tao. Sila kang pagpalit og isda. Cancel jud. Gamay na siguro kayo ito. 30 minutes la. Nga, agpalit din sa mga tao. Live man. Kami, di may kasidaan to, di may kakilaw. Patugtog na mong silingan ah. Naong giring. Cancel man. Marakap. Hapit-hapit magajud. Marikis ka adyo ka dud. Sumbong pun. Grabe nga sumbong-sumbong silingan. Do. Masa mas singkit diha kono. Palatos ka? Oh. Kenapa parado ini? Mo pala nahuman? Kuman na. Dali ba siguro nahurot? ganina. Cancel. Mas bukaan para ba din ko na. Hugtang naman ang unti ito ng isdang wara na. Huma naman di ay. Wa na ka pala kina-cancel. Ha? Na-cancel. Naman diha. Ang isda? Ah.
O gani na to. Nag-live dito. O is dito dai? Wait, tawag yun. Isa. Namraging ka dali nagdagan kay na live. 30 minutes na niyan. 30? 13. Kasi dito diha. Ba, ikaw tanong. Ikagawad man na. Oh, yes, siya ano. Unsa man isda ah? Ali din gay dito man ni. Ba na di sila mudugo na isa na isda. Ugang dinig na. You know, Dami ka. from Canada. Oh, there are Idan. Ning, kaong nag-break, Ning. Awa guys ah. Butangin, nag-iipon na yung... Gaway ko at Amy guys. Kung sa tagaan donut. Patay kami. Ah. Muna yung taga-igdulit, tapos yung tungod. Mamut-mut pa. Taga-igdulit na nanalang yung tungod. Oo. Unang tagado kong dungat, di pa dungat. Manas wa karon maray bara sa apil mem saya bantag ba sayo ni. Wala. Baya. Ami cellphone na. Asa kasi ano eh? Memory an. Ha magagaan ni. Kana mga video rin pwede di mo delete hindi na mawala. Ha magagaan ni Demi. Upload. Upload na ko ah. Insi ay hindi ko sa ginawa. Upload. Channel bi. Na pa may numero i-forgot password na. Asa mang email ana? Katungin ni. Dimilita ko ra soy kon dimilita. Amo ka diya yung account pa? Wala lagi ka nagubad sa Di agaho ba ka nang nai katong YouTube ba? Wala Wala ko sa YouTube ug mo comment ko di na mangan. I-search. Nawag ang wan sa Ang YouTube. i-search ako mag-search. Email katong yan Gmail. Makita mo na dari search tabangan na Ito man pinihi mo. Ako pero ang password yung Murag password na itong murag buwan. Nasadjad pa na ito ka ng 19, di ba niyo po ka ng 1969. Oo, birthday ni mo. 1969, gadi mo butang na ito, January 1. Nagkuro ah. Kuwan ta to December. Ama, nakalagyan doon. Hi guys, asin si Dia. Hi. Ito nag-Manila, Jawa. Lagi suris merkado. Ukala ko gudot sa biya, basin si Karijut. Isda dato. Isda na. Karing ra adi na sa isda. Hi guys, sarang lamig sa mga isda. Rakadak 280 ra dang andam nagamsinabaw. Kanharin se, kaya hindi kadagatan. Katong isda guys, gium-untos isang make. Uy, magsalin-salin kag sinabaw mo sa pay magbilang kag din mo tong si Betelita di mo kag sinabaw isda kay bawo kayo no dat. Di na mo kag isda mo tuwi ni bining tisa. Ay guys, ready na sila. Salamat. Salamat guys. Salamat ni ka. Wala na. Pagtanggap. Tanggap. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Kaya nga manadaw sa tao, nang takasadaw. Wa man na to man eh. Ay, gusto mo ni kayo milingan na tabak dagat kung hindi ka bisa ka di una na di ka nalabas sa mga dami. Dito, dito. Puto. Ano ba? Oh, yung namin yung ginawa ng Video ko. okay, salamat mo. Dari. Dari. Surya ka? Amping mo lagi. Sige, dapan ko na ka. Dapan ka na. Ano ba ko yung taon? Amping. Oh, kita sila tayo. Hindi talaga namin. Guys, matuna ko na sila guys. Sagdi.
Larga namin. Hatad mo? Yan. Pagdako ni, kogon. Okay. Isus, pero piti mo. Ay, nakako na doon. Dali ang balik ang balik. Babay ko na po. Sa amin. Kusi, sabay kusi. Monica, salamat po Monica. Babay po. Babay Inse. Salamat Inse sa kuhaan mo. Kami nga minimo Inse. Mingaw po ko ni mo. Mahilak ko yung mga nanghilakan. Mahilak ka sinini. Mahilak ka ta. Mahilak si Nini. Mula ko na diyang ante. Yan dyan. Ano namin? Yung magbugay kay. Wala yung kita man. Ihatad mo? Adyo na kami nag-init. Init diri man. Adyo na nag-init ko ba? Ihatad mo din. Ako dyan na mo. Adyo na. Nakabuyon ko numi. Lagi. Ayan, tamatod kayo itong sulbo na yun sa problema na niya sa. Buto ka na lang sa kamura. Kita bagay mo hawas mga tubangan di kautugan. Ang sarong. Ito na kami boy. Ang pag binutan dito, Bingbing. Uy, Beng, di ba ginadita? Bye guys. Yung melita dito, binutan ha. Ha. Ne, stop crying. Guapa, tell your mommy what's your problem. In English speaking, no? Muro mag-asagigan. Bye-bye. Amping mo yun si. Uwi na kami, salamat. Asa mo kilak-kilak. Asa mo kilak ka na kayo may hilak kayo. Hilak tas bas. Kaya hinila kayo na tayo hilak po tas. Kami, Sige, sa live. Ligaw sa kapo. Next. Next naman, mag-amping mo. Naggawa kami, nagbalik pohon. Bye. Bye. Sige. Insi, bye-bye, Insi.